Na guys, giuhaw. Kay gika nagkaon og liog sa manok. Na. Ang gitiingan na gijang baso kay wala na sa tubig. Sige na. Inom na. Putda na ha. Putda. Agi mong liog sa manok wala ba ni hutda. Bantay ka na unja. Di na dyan ka na hatuan ba? Di na kong palit ba ni mo manok. Liog sa manok. Sige na. Uy. Lucky. Nansa man ang gamay na mag-inom. Uy. Inom na. Sige na. Dagana ha. Dagana ginam kay para white beauty ay. Tanawa guys. Tanawa. Giuhaw na siya, giuhaw. Nga na siya guys. Mga adyo na siya tubig basta uhawon. Gahapon na siya pangat na. Abak na anak. Buak naman akuan. Baso kay. Diyan pangat-pangat kay wala rin sud. Nanudyo. Laki, giuhaw laki. Giuhaw among laki. Tuluya giuhaw. Kana ginom ha. Hi guys, pa-shout out ko sa mga nananaw. Majong hapon ninyong tanan. Hello. Majong hapon. Majong hapon guys. Na naglisod ko kay ako si Janggi hagaan og video. Na. Mo na yung best friend dari tindahan kay ako rang isan ja. Manja siya kay mo uban man sa mo ajaw man na siya. Mo na nga. Oh, ansa? Ginay. Ginay don sa paminom nga mura mag kawan ang tubig. Di maglaag ha. Laki di maglaag ha. Nga na siya guys kay basta busog na di na siya maglaag. Anira na sa tindahan. Matug na siya. Magbilaka-bilaka. Nga na siya muna yung trabaho na